Amahan giunay og pusil patay ang kaugalingong anak. Una mi pusil usab sa iyang kaugalingon. Anyang detalye. Patay na diyang naabtan sa kapulisan ang mag-amahang Franklin Cifra Sr., 43 anyos, ug 2 anyos nining anak nga si Franklin Cifra Jr. sulod silang balay sa Purok Mudya Extension, Barangay Labangal, General Santos City, Miyerkules hapon. Sa pagpanubay sa kapulisan, unang gipusil sa amahan ng iyang anak sa ulo gamit ang 45 caliber pistol. Dayon pusil usab kini sa iyang kaugalingon. Na-recover usab ang pistola gikan sa kamot sa amahan sa bata. Karoon siya ng threat doon sa text na kapag hindi bumalik yung kanyang live-in partner, may gagawin siyang masama doon sa bata. So yun yung prior sa nangyari yung incident, yun yung conversation text nila. Una na itabo ang krimen. Nag-text pa kuno si Franklin Sr. siyang ka-live-in partner o ginahan sa bata nga si alias Jane. Ug nagbahad kini nga dunay dili mayang mahitabo kung dili makipag-uli kaniya. Nagtuo manggod kuno kini nga dunay laing kapuyo si Jane. Sumala usab sa ka-live-in ini nga si alias Jane nga minyo kuno si Franklin. Ug nagkasinabot na kuno siya sa asawa nini nga nagtrabaho abroad nga bulagan ang bana ug ibilin ang bata. Hingnan ako, yung asawa, ibilin ako sa inyo si Baby George. Kay manarbaho ko. Masamaon yung nanay ibuhat sa akong anak. Hindi na ako kaya, ma'am. Padayong pang-imbestigasyon sa kapulisan sa mong insidente. Ako si Teco Campo para sa Mindanao.